Maayong buntag, welcome back to my channel. Karon sayo adlaw nga Domingo sayo kay ko nakamata kay daghan ko buhaton karon. Mga alas 5 nakamata nako. Una na kong ginabuhat pagmata nako nagampo ko sa Ginoo kay mao man jud na atong unahon magpasalamat ta sa Ginoo nga gimata ta niya rong buntaga rong adlaw. O mao na yata ipasalamat ni Dia nga magampo jud ta permi nga kanang kada adlaw iya tang panalanginan. Mao jud na atong unahon friends, kada buntag, kada adlaw kung mahimo man gani mata segundo magsige tag ampo kay ang Ginoo may permi natong saligan karon labi na karong pandemic nga nahitabo sa tibuok kalibutan. Unsa ako pa ko'y manghilamos ko karon. Wala pa ko nang hilamos kaya akong ipakita ninyo kung unsa hang gigamit idi panghilamos. Ako friends, simple ako nga pagkatao niya tiguang nako dili ko hilig og arte-arte diya kay naagni pud ko sa pagumangkon kay nagamit si Jag ijahang sabon nga nahamis pud kuno hay ijahang naong ba mura pud kong natakdan. Mao nang musuway-suway lamang po ko bahala og unsay resulta ani. Cha friends, dahil na hang ipakita ninyo ag katong hanggingan ganiha nga gamitan ako panghilamos. Wa pa ko ka panghilamos padung pa mao na akong gamit product ni sa Lumiere. Mao ni ilahang sabon. Isa kasit ni si Ja friends. Lumiere nga sabon. Kani siya ang toner og pang sunblock ni siya, then night cream. Kani si Ja nga product palig isang buwan na ni si Ja suwayan ni nako kung unsa ba nabay obserbaran nako kung naba ni kausaban sa hang naong kay og dili pud ko kaadyon undangan pud nako ako sa lang ni giobserbaran kay baguhay pa man ko nagamit. Kani si Ja friends, gamitan ni si Ja buntag gabi ni kabuntag manghilamos ka sa sabon, toner, then mag sunblock ka kay init ang panahon, then inig kagabi mao sad gihapon manghilamos ka gamit ang sabon, toner, din pang night cream niya. A few moments later. Suman ako panghilamos. Mo gawas ako dito sa gawas kay naman may bagong tinanom nga mga cactus ahas ang bubuan para dili mamatay. Karong adlaw daghan ko buhaton manglimpyo ko sa balay kay gahapon wa ko kapang limpyo kay adlaw Sabado, adlaw ipapahulay gigahin na para sa Ginoo, so dili ka manglaba, dili ka mang hinlo. Maong karon mabisi ko daghan kog buhaton ja. Unawon sa nahog pamubo tong buwa kay lamang di pa init sakto bubuan. Ja, friends sa ko mag focus ako sa mga cactus. Aling mo sa mga gabiton. Doon na. Amot baka ni. Good morning, Cooper. Morning. Mao si Ja ang pahong bubuan, friends. Ang mga cactus. Serious na. Kung magbubo ka sa mga cactus, friends, ilali lang. I-shower lang si Ja kay hindi mo siya i-jet. Mga tangtang sa mga kuan, yan na mo. Mga tangtang sa mga jukta. I-shower lang mo.
ko kaabot. Mubo is kaita dyan yung mubo pa. Di ko kaabot. Sad may sili diri ginalam kay gawa ta naman ni mudag ko. Nami mo palit sa avocado. Mura yung gitamnan kay mura man area na mo diri. Asa man ni tabon-tabon. Ha? Kani bata ron na gud ni. Friends, while nagkaon, isa lang na mo ang mga labunon sa washing. Kana dire sa washing na while nagkaon mi, nag-washing po mi para save ang time, daghan mig mahimo sa amuang time. A few moments later. Nahuman akong pamahaw, friends, maghugas na ko og plato. Inig kahuman ako panghugas plato mo na malimpyo na ko sa tibok balay. Ako kay usually kada adlaw manglimpyo jud ko kay di man ko ganahan og dili ko makapanglimpyo kay di man ma-relax sa ang panan-aw kung makakita ko og hugaw og sagbot mano maadyo nang inig kada adlaw ka manglimpyo kay hayahay mong pamati nya kada adlaw unahon jud na una is mukaon sa jud ko isa ko malimpyo kay para na ako'y kusog lisod pa ni maglimpyo ka wa kay kusog kay injang makadjapan ka wala mo kaon sa jud ko una ini gumanhag kaon manghugas ko una ang kinan-an tus kusina dala pang trapo pang limpyo na sa kusina jud ang unahog limpyo ini kahuman sa kusina mo lang sa tibok na ko sa balay gikan sa taas padung sa silong ako sa i-check ang akong laundry humana siya og kanang sabon so padulong na ni siya mag banlaw balikan na ako unya. Labhan ng trapo, friends. Kaya may akong gamiton para rapo sa kusina. Ako ning gibutangan og Zonrox kay para limpyo-limpyo.
Naman naka-washing? Sige ha, kaya manghay-hay na ka. Ang dara ito mahuman. Oh no, dahil. Alex ako. Pila ko na sa? Uy, nala, pila. Andiyan na. Pila ba? Saglit ka rin. Andiyan na lagi nag-drop up ako. Ako kay maglimpyo man jud ko una sa kusina, friends, kay mas nindot man tong unahon ang kusina kay hayahay sa pamati. Hindi ko maglimpyo gikan sa taas ug sala, isa sa kusina ni mo limpyo na. Hayahay na pamati kaysa naguna ka sala og sa taas diya inisud mo sa kusina arang gubuta. Diya gikapoy na kag panglimpyo. Nagubot pag kusina, ano siya na una ng kusina. Pag-una ko ani, akong trapuhan. Ako malimpyo kay, di siya magsilbig, dili ko kapanarapo. Kay, kumpleto ang pagpalimpyo kung makapanarapo ko na. Ang paagi, kung malimpyo ko, dapat one stroke lang. Ayan ni, gikan dire padungan ha. Kay para ang abog di magbalik-balik kay kung ingana o nimo, ang abog gabalik-balik ra. Limpyo ang resulta. Ni mo sa online, friends. Kani ipailaw ni na zipper. Kita mo ani? Kita kana na zipper. Mo ni siya ipailaw. Kana.
Masinaw. Taro na. Aja undang. Mana kong limpyo. Salamat! Nakahuman agad jud ko sa trabahoon karong adlaw. Dakahang kalipay og nga nagtan-aw nga hayahay na sa pamati nga nakahuman ako panglimpyo. Limpyo na ang palibot, so makarelax na ko, makarelax sa mata. O dinhi na lang sa ko tama sa ko ang vlog karong adlaw, friends. Kung ganahan mo sa akong vlog, ayaw kalimot sa pag-subscribe o like. Hangtod sa sunod. Daghang salamat!